Okay, here we go. Puerto Hip Hop Conference. Flip Top. Niyata kay one-on-one tournament. Yo, make some noise. Yeah! Tipok. Okay, yo. Introducing. Barrel MC to my right. Yo, we got Ring Nails. Tayo rin ang responsable. Sinong irresponsable? Bakit itong posible ay nagiging imposible? Kailan ka ba kikilos para maisalba? Kailan magwawakas ang bumabalot na kaba? Now, yo, Barrel MC to my left. We got Rebo. Shabu, marijuana, lighter Ginahasa ang babae, raper Shabu, marijuana, lighter Ginahasa ang babae, raper Okay, yo, ilom lang. Ang unang mabanat, Ring Nails. 1 minuto, ilom lang, maminaw na to. Let's go! Shoutout nga pala sa TKC Movers at mga fans ko sa eskwela. Yes! Aya ko ni sugdan, mangros ako daan. Kay ang akong kalaban, mura mag-zombie. Kay anak ng gid ni siya ni Dolphy. Hoy dong, wala pa gani ko naninuod, mura na kag nang hupong. Kay nakita na ko ang imong mama, nagpalit og fantasy. Gilubot na ko siya, sabi niya, paspasi. Na ako'y nasairan, kini daw siya kwartahan. Pero akong nakitaan ang balay, way hagdan. Bastang pobriha. Napayang mama, asin lang ang sudan. Buang. Time. Time, Yokes! Unang banat, Rebo, let's go! Muli akong kontra, layo palang gani, klaro na kinapalapa. Nasa ulo ni Marka, buwan ka! Ay pag ginapesa ko kay kanay mong litra, layo ra ginasa ko Nakatungkad na gani ko, ikaw pa katugpa. Busayo pag kinapayas, kaya di ka kakasakuha, kaapas. Pag yun mo, mura ka gabas. Nay pangatag lugaw sa laksan ganina. Ulaw-ulaw paglinya. Gusto yung yawaka kung hindi mong gilipat. Naguna-unam, di kag pangayo, yawaka. Time, yo! Ikaduhang banat, Ring Nails, go! Waka na makakasakua. Ngun kay mong mama engineer. Model raman lagi. Model mo deliver og uling sa unglolo nga si Waning. Ay, time. Pare, look at in the sky, stars. Kaya nakita na ko imong mama, bold stars. Dito sa sky bars. Gilubot na ko siya, sabi niya, wow, all stars. Okay ka, nice one. Pare, ang imong mga banat, walang silbi. Kalami ba kay nimo ipakog sa kalukalike nga si Dolpe? Pwe, baho kag mane. May pamuuli ka dito, imong iyuton ang imong ate. Ay. Time, yo! Ikaduhang banat, Rebo, go! Wow, Chong! Balog ko, adik kas katsubong. Nabueg bangag imong ilong. Pag yun mo imong naong murag madjong. Ano lang? Yo. Sige. Time na, Time! Yo! Katapusang banat, Ring Nails, go! Yo, flip top magingay. Kay ang iyang nanay natagak sa tulay. Namatay. Ay nagpunita basig ang imong tatay madamay. Dagan ko na dunggan nga ang akong pangalan ilang gyapil-apil. Oo, akong pangalan Ring Nails. Pero wa pa mo kabalo, sikat ko sa muryo-muryo. Kung ikaw mo laag dito, panit-panitan, duty ka og ayo. Apilon pa ko na imong lulong si Boss Yo.
Nga sige panigarilyo, tanaway no, na nasa simenteryo. Time, yo! Katapusang banat, Ribo, go! Wow, tanaway ang daong ragfish. Yang ito pa ang utin, finish. Napay lawas, grabe ka malnourished. Labay, awas. Yo, time! Make some noise! Yo, paminaw na to ang mga desisyon sa atong judge. Round 1 to round 2 to round 3 ring nails gyud tinod. Choke na to. Oh, ako si Kens. Si Bilyabir na-chok sa round 1 siya, basta. Si Arne, sakit kaya mga bara. Ring nails. Ay. Ring nails. Judge. Nga. Wala. O pala si Bolo Mars. Shoutout pala sa nagtato sa ako. BJ, thank you. And shoutout pala sa among ilinwaing na piniprogram mi ganina. Ako iboto para kaming ring nails kay sakto yung banat. Palipotol-potol. Ang isa kay wago pa man. Okay ra. Ring nails ko. One. Go. Yo. Battle between ring nails versus Ribo. Judge vote 3-0 ang boto ring nails.